Luto taog pusit. Pusit na mga badya, pusit. And Bisaya, sa Bisaya po sa amin, ang tawag nito ay nukos. Okay? Oye, mag-adobo ta og pusit. Mag-adobo. Maglagay tayo ng uwit. Kaya pagkatapos, kumuha tayo ng luya. Sibuyas. Ang malaki ng sibuyas. Ahos. Tapos mo yan natin yung pusit. Pan. Yan ang toyo. Toyo, suka. Ang sarap. Ito kasi. Takpan. Oh, sarap. Takpan ulit. Lami mga bade. Noko. Sa Bisaya, nokos. Sa Tagalog, pusit. Lami.